Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 7 verse 5 hangtod sa verse 6. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, tungod kay niadtong anaa pa kita sa unod, ang mga tinguha sa mga kasalanan nga pulos pinaagi sa balaod, nagpanglihok sa mga bahin sa atong lawas aron mamunga alang sa kamatayon. Apan karon nabadbara na kita sa balaod, sanglit namatay kita didto sa miulipon kanato, aron makapangalagad sa bag-ong kinabuhi diha sa espiritu ug dili sa daang balaod nga nasulat. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. So si Pablo mga kaigsuunan, nagahisgot siya kung nganong ang kaminyoon ngadto kang Kristo mahinungdanon gayud kaayo, ug gipasabot usab ni Pablo nganong mahinungdanon gayud kaayo nga ma-dissolve or malanay ang atong kaminyoon ngadto sa balaod nga nauna sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kana ang gibuhat ni Pablo sa verse 5 hangtod sa verse 6. Sa verse 5 particularly, gilarawan ni Pablo ang atong kinabuhi niadtong wala pa kita gikasal sa atong Ginoong Hesukristo. So adunay duha ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, ang atong kahimtang kaniadto, anaa pa kita diha sa unod. Ikaduha, ang nagdumala sa atong pagkatawo kaniadto. Mo kining giingon ni Pablo nga motions of sin or pagpanglihok sa sala. Ug hinaot nga tabangan kita sa balaang espiritu sa atong pagpadayon sa pagpamalandong sa iyang pulong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Ang atong kahimtang kaniadto. Unsa man ang atong kahimtang kaniadto? Matud pa sa atong teksto mga kaigsuunan, anaa kita sa unod kaniadto. Nakigistorya ako karon sa mga isig ka magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay kung wala pa ikaw diha kang Kristo higala, anaa pa ikaw sa unod karon. Alang sa mga tinuod nga Kristohanon makaingon gyud ta nga ang kinabuhi nato kaniadto dili na susama sa atong kinabuhi karon. Ang atong daang kahimtang mao nga anaa kita sa unod. Mao kini gilarawan sa atong teksto. Ang pangutana niini mga kaigsunan, unsa may but ipasabot ni Pablo sa pulo nga unod? Well, kung atong basahon ang Biblia, daghan og pamaagi nga gigamit kining pulo nga unod. For example, sa 1 Peter chapter 1 verse 24, gigamit ni Pedro ang pulo nga unod nga nagapasabot sa tanang mga katawhan niining kalibutana. Ang giingon sa 1 Peter 1:24, all flesh is as grass. Sa Bisaya pa, ang tanang unod samara sa sagbot. So ang unod niini nga konteksto nagpasabot kini sa tanang mga tawo niining kalibutana. All people in the world is called flesh. Gitawag kita og unod nga sama sa sagbot nga malaya ra sa takda nga panahon. Ikaduhang nga gamit sa pulo nga unod sa Biblia
mao kining nahasulat sa Galatians 2:20. Ang buot pasabot sa unod mao ang atong lawas, ang atong human body. Galatians 2:20, gilansang ako kauban ni Kristo ug dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo ang nabuhi dinhi kanako. Ug ang kinabuhi nga gikinabuhi ko karon diha sa unod, gikinabuhi ko pinaagi sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mihatag sa iyang kaugalingon alang kanako. So kung ato yung tanawon mga kaigsunan kining paggamit ni Pablo sa pulo nga unod sa Galatians 2:20, nagapasabot kini sa atong pisikal nga lawas. Well, ikatulo nga gamit sa pulo nga unod sa Biblia, nagapasabot kini sa kining atong kinaiyahan nga adunay pagbati. Adunay pagbati alang sa pagkaon, adunay pagbati alang sa pakighilawas, adunay pagbati alang sa pagtulog, tanang mga sensuous feelings. Mao kini ang gigamitan usab sa pulo nga unod sa Biblia. For example, Galatians chapter 5 verse 16. Ang giingon dinhi, apan ako nagaingon, paglakaw kamo sumala sa espiritu ug ayaw ninyo hatagig katagbawan ang mga tinguha sa unod. Nauunsa man ang mga tinguha sa unod? Pagkaon, katulog, pahulay, pakighilawas, tanang mabatian sa atong lawas. Mo kinibot ipasabot sa Galatians 5:16 nga kining mabatian sa atong lawas dili kuno paharion sa atong kinabuhi. Well, kining pulo nga flesh sa atong teksto mga kaigsunan sa Romans chapter 7 verse 5 to 6 kining giingon dinhi tungod kay niadtong anaa pa kita sa unod ang mga tinguha sa mga kasalanan nga pulos pinaagi sa balaod nagpanglihok sa mga bahin sa atong lawas aron mamunga alang sa kamatayon. Ang pangutana niini mga kaigsunan, nahaumba sa tulo ka matang sa paggamit sa pulong nga unod sumala sa atong gipasabot karon? Well, ang tubag dili, adunay laing kahulugan ang pulo nga unod nga gigamit sa atong teksto niining taknaa sa Romans chapter 7 verse 5 mga kaigsunan. Obvious kayo nga wala siya mihaum sa tulo ka matang sa paggamit sa pulo nga unod kining nagpasabot sa tanang mga tawo sa kalibutan, nagpasabot sa atong lawas ug nagpasabot sa mga gibati sa atong lawas. Lahi ang paggamit sa pulo nga unod sa Romans chapter 7 verse 5 nga naglarawan sa matang sa kinabuhi ni adtong dili pa kita magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon ni Pablo mga kaigsunan, tinuod kini sa atong kinabuhi kaniadto anaa pa kita sa unod, apan karon dili na kini tinuod. Well, kining mga katawhan sa kalibutan naaman gihapon sa kalibutan karon. Ang atong lawas ni adtong wala pa kita diha kang Kristo, naaman gihapon ang atong lawas karon nga Kristohano na kita. What about our feelings? Ang mga pagbati sa atong yutan-on nga lawas, anaa kini kaniadto, anaa gihapon kini karon. Ganahan gihapon kita karon mukaon, matulog, mupahulay ug bisan sa pagpakighilawas mga kaigsunan sa legal nga pamaagi sa atong mga asawa or sa mga bana. So, ang buot ipasabot, dili pareho ang paggamit ni Pablo sa Romans chapter 7 verse 5 sa pulo nga unod, nga giingon niya nga tinuod sa atong kinabuhi kaniadto apan karon wala na. Naa kuno kita sa unod kaniadto, giharian kita sa unod apan karon anaa na kita diha sa espiritu. Kaniadto anaa kita sa pagbulutan sa unod, pero karon anaa na kita sa pagdumala sa balaang espiritu. Romans chapter 8 verse 8 ang giingon dinhi, ug ang mga anaa sa unod dili makapahimuot sa Dios. So ang klaro kaayo nga kahulugan sa giingon ni Pablo nga anaa sa unod mao kining baliktad sa anaa sa espiritu. Kung ikaw anaa sa unod, ang buot ipasabot niini gidumalaan ka sa unod ug wala ka gidumalaan sa espiritu.
Ug kung atong konsultahon ang laing bahin sa kasulatan mga kaigsunan, adunay tataw kaayo nga statement sa John chapter 3 verse 6 to 7. Ang giingon ni Kristo dinhi ang gipakatawo sa unod, unod man, ug ang gipakatawo sa espiritu, espiritu usab. Ayaw katingala kung giingon ko kanimo kinahanglang matawo ka pag-usab. You must be born again. So ang giingon ni Pablo kang Nicodemos, buot nimo nga masabtan ang mga espirituhanon nga butang pinaagi sa imong unod. That's impossible. Kinahanglang matawo ikaw pag-usab. Sa laktod nga pagkaistorya mga kaigsunan, kung ikaw anaa sa unod, ang buot ipasabot, ang imong espiritu patay pa. Sa theology, ang buot ipasabot niini unregenerate. Mao kini ang kinaiyanhon nga kondisyon sa tawo diin ang sala mao ang nagdumala sa iyang kinabuhi. Buot ipasabot aduna siya'y dunot nga kinaiyahan. Mao kini ang daan nato nga kinabuhi, dunot nga kinabuhi, dautan nga kinabuhi. Ang tawo nga wala pa diha kang Kristo na ilalom sa pagbulutan sa kasalanan. Adunay kapuli nga mga pulong nga gigamit sa Biblia mahitungod niini nga konsepto. For example, kining pulong nga carnal or unodnon. Well, ang pulong nga carnal mga kaigsunan sa chapter 8, ang buot ipasabot niini unregenerate, dili magtutuo, wala pa diha kang Kristo. For example, Romans chapter 8 verse 6 to 7. Ang giingon dinhi, tungod kay ang panghuna-huna sa unod kamatayon man, apan ang panghuna-huna sa espiritu kinabuhi ug kalinaw. Tungod kay ang panghuna-huna sa unod pagdumot batok sa Dios, tungod kay dili kini mapailalom sa balaod sa Dios, ni dili gayod mahimo. So to be in the flesh is to be outside of Christ. Mao gani nga kining pulong nga carnal Christian. Doktrina kini sa daghang mga simbahan, pero false doctrine na mga kaigsunan. Kung ikaw carnal, dili ka Christian. Kung gidumalaan ka sa sala sa imong kinabuhi, dili ka tinuod nga Christian. Carnal Christian is a false doctrine. Dili gayon tinuod nga Kristohanon ang tawo nga gidumalaan sa unod. To be carnally minded means to be unregenerate. Ug basin og mga tarungan ka, pastor, nganong ang giingon sa 1 Corinthians chapter 3 verse 1, mga Kristohanon ang gisulatan ni Pablo, nganong gitawag man sila og carnal? Well, atong basahon ang 1 Corinthians 3:1, ang giingon dinhi, apan ako mga igsuon dili makasulti kaninyo nga sama sa mga tawo nga espirituhanon, kundili sama sa mga unodnon, sama sa mga puya nga bata diha kang Kristo. Adunay qualification mga kaigsunan. Kung ato gyung tan-awon ang paggamit ni Pablo sa pulong nga karnal sa 1 Corinthians chapter 3 verse 1, adunay attached meaning. Ang buot ipasabot, immature nga Kristohanon. Mura og puya nga mga bata mga kaigsunan. Ang giingon ni Pablo, as long as magbuhat kamo niining mga butanga, kamo nagkinabuhi sama ra sa mga unudnon nga mga tawo. Mga puya kamo, sama ra sa mga dili pa kamo magtutuo. So puya kamo, immature kamo because you are still thinking as you used to think. Now, sa pagkonsulta nato sa laing bahin sa kasulatan, aduna pay laing alternative nga pulong nga gigamit sa pulong nga flesh. Kining under the law, ilalom sa balaod. Kung ikaw anaa diha sa unod, ang buot ipasabot, na ilalom ikaw sa balaod. Romans chapter 7 verse 6. Ang giingon ni Pablo dinhi, apan karon nabadbara na kita sa balaod, sanglit namatay kita didto sa miulipon kanato aron makapangalagad sa bag-ong kinabuhi diha sa espiritu ug dili sa daang balaod nga nasulat. Galatians chapter 3 verse 3. Buang gayud kaayo kamo, nagsugod kamo diha sa espiritu, karon ba mutapos kamo diha sa unod? Unsa man ang problema sa mga taga-Galacia mga kaigsunan? Naminaw sila sa mga mini nga pagtulunan. Matod pa ni Pablo, nagsugod sila sa espiritu,
Apan karon buot nilang mahimong hingpit pinaagi sa unod. Ug kung atong tanawon ang konteksto mga kaigsunan, buot nilang mupailalom pag-usab sa balaod ni Moses. Nga sama ra sa giingon niini nga mga mini nga magtutuo, okay lamang nga mutuo ka sa ebanghelyo, pero kinahanglan nimong sundon ang balaod sa pagtuli aron ikaw madawat at tubangan sa Ginoo. Nga nasuko gayud kaayo si Pablo niini nga pagtulunan sa mga mini nga mga magtutudlo mga kaigsunan. Ang giingon sa Philippians chapter 3 verse 3. Tungod kay kita ang pagtuli nga nagasimba sa Dios diha sa espiritu ug nagpasigarbo diha kang Kristo Jesus ug walay bisag unsang pagsalig sa unod. So ang buti pasabot niini mga kaigsunan, kining duha ka mga butang nga gihisgutan sa Romans chapter 7 verse 5 and 6. Mao kining confident in the ability that I can in keeping the law justify myself before God. Aduna gayoy mga tao nga nagtuo nga pinaagi sa ilang pagsunod sa balaod, pagaisipon silang hingpit ug matarong at tubangan sa Ginoo. Niadtong anaa pa kita sa unod, wala kita gidumalaan sa espiritu. Naa pa kita sa ilalom sa kondemnasyon sa balaod. Now, mo kini ang kamatuuran. Kini nga kahimtang mga kaigsuunan, universal kini, tinuod gayud kini sa tanang mga dili magtotoo. Bisan pag-unsa sila kabuutan sa pagtan-aw sa katilingban. Tanang mga tawo niining kalibutan na kung wala pa siya diha kang Kristo, anaa siya sa unod ug ilalom sa paghukom sa balaod, or kung anaa na siya kang Kristo, anaa na siya sa espiritu ug ilalom sa pagbulutan sa grasya. Ang punto niini mga kaigsunan, kinahanglan gayud nga masabda nato ang buot ipasabot sa pulo nga unod. Ang pinakabuutan nga tawo atubangan sa katilingban apan dili Kristohanon, anaa paghihapon siya sa unod. Ang description sa iyang kinabuhi mao kining giingon ni Pablo sa Ephesians chapter 2 verse 3. Ang giingon dinhi, kitang tanan nabuhi kaniadto taliwala niining mga butanga sa mga tinguha sa unod nga atong gibuhat ang mga kahidlaw sa unod ug sa hunahuna ug kita kaniadto kinaiyanhong mga anak sa tunglo sama man usab sa uban. So gigamit ni Pablo ang pulo nga unod sa duha ka kahulugan mga kaigsunan. Unsa man ang pinakaargumento ni Pablo? We were in the flesh before. Anaa kita sa pagbulutan sa unod kaniadto, unregenerate. Gidumalaan kita sa sala. Anaa kita sa pagbulutan sa sala. And at the same time, mga kaigsunan, gumikan kay nailalom kita sa sala, nailalom kita sa paghukom sa balaod. We were under the dominion of the law. Gumikan kay ang kusog sa sala, mao ang balaod. 1 Corinthians chapter 15 verse 56 ang giingon dinhi, ang lala sa kamatayon mao ang kasalanan, ug ang gahom sa kasalanan mao ang balaod. Ang but ipasabot sa ang gahom sa kasalanan mao ang balaod, ipasabot nato kini sa ikaduhang punto mga kaigsunan. So mao kini atong testimonyo isip mga magtutuo diha kang Kristo. Kaniadto anaa kita sa unod, pero salamat sa Dios wala na kita niadto nga kahimtang. Anaa na kita ilalom sa balaod, gibalhin na kita sa Ginoo sa bag-o nga pagbulutan. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang atong governing principle kaniadto. Kining giingon ni Pablo nga the motions of sin or pagpanglihok sa sala. Unsa may but ipasabot niini mga kaigsunan, ang atong mga pagbati, ang atong mga kahidlaw, ang atong mga kaulag, mo ni but ipasabot niini. Niadtong anaa pa kita sa unod sa atong mga kahidlaw, sa atong mga kaulag, sa atong mga pagbati sa sala nga nagdumina sa atong kinasuluran. Mao kini ang kamatuuran, mao kini ang kinaiyanhon nga atong nabatunan. Walay tawo sukad pa ni adtong nahulog si Adan sa sala,
walay tawo nga wala niini nga pagbati, wala niini nga kahimtang. Mao kini ang resulta sa pagkahulog sa tawo sa sala. Now, kinahanglan nga pahinumduman nato ang atong kaugalingon. Wala nag-ingon si Pablo nga ang atong mga appetites dautan in and of itself. Kay sala ba di ay ang mukaon? Sala ba di ay ang mupahulay? Sala ba di ay ang matulog? Sala ba di ay ang makighilawas sa atong mga asawa or bana? Dili sala. 1 Timothy chapter 4 verse 1 to 3. Adunay warning si Pablo dinhi. Kung mao kini ang nagpasulabi sa atong kinabuhi to the point nga misupa kita sa boundary nga giset sa Ginoo alang kanato, diri na nato makita ang pagdumala or giharian kita sa unod, mga kaigsuonan. 1 Timothy chapter 4 verse 1 to 3. Karon hayag kaayo nga giingon sa Espiritu nga sa mga katapusang panahon ang uban mo talikod sa pagtuo pinaagi sa pagpamati sa mga limbungan nga espiritu ug sa mga pagtulunan sa mga demonyo, pinaagi sa pagpakaaron ingnon sa mga nagsulti ug mga bakak nga ang mga konsensya gitatakan sa nagbaga nga puthaw. Ilang gidili ang pagminyo o gisugo nga mupalayo sa mga pagkaon nga gimugna sa Dios aron pagadawaton nga adunay pagpasalamat sa mga nagatuo ug nasayod sa kamatuoran. Again, ang pagpakighilawas ba sala? Ang bodily appetite sama sa pagkaon sala ba? Gikondinar ba kini ni Pablo? Wala. Ang tanang mga natural appetite or natural nga gana, mga kaigsuunan, gibuhat kini sa Dios. Kini nga mga appetite dili kini makasasala in and of themselves. Ang appetite nato alang sa tulog, pagkaon, pakighilawas, alang kini sa atong kalipay, gihatag kini sa Ginoo alang sa tanan. So kung atong i-regard ang mga natural appetite ingon nga sala, well, sipyat gayud kini. For example, sa Roman Catholic institution nga gibawal nila sa mga pari ang pagminyo. Ang tawag niini, mga kaigsunan, false asceticism. Ang pagpakighilawas gihatag kini sa Ginoo nga tinguha sa matag usa kanato aron kita malipay apan sa legal nga pamaagi sa boundary nga gibutang sa atong Ginoo nga atong sundon. Adunay limit pagpakighilawas sa asawa or sa bana. So kining ni ang gibawalan ang mga pari nga magminyo kay giisip nga ang pagpakighilawas sala or giisip nga ang pagminyo sala. That is very wrong. There is nothing wrong kung atong buhaton ang natural appetite as long as naa kini sa boundary nga gitukod sa atong Ginoo. Mao gani nga daghang mga pari nga naiskandalo gumikan kay gibawal sa ila ang pagminyo nga wala ra bagyod gisugo na sa Biblia. In fact, ang giingon ni Pablo, ang pagbawal kuno sa pagminyo doktrina kuno sa mga yawa. Ug mao kini ang hinungdan nganong nakabuhat hinuon og dautan ang mga pari na iskandalo. Now, to balance things ha, aron dili kita mahimong bias, dili lang ang mga pari ang nakabuhat niini ha. Apil usab ang mga pastor kung dili magbantay, mga kaigsuunan. Unsa may buti pasabot sa giingon ni Pablo nga passion of sin, mga kahidlaw kuno sa sala, mao kining mga natural appetite nga maayo unta gihatag sa Ginoo kanato apan na corrupted gumikan sa pagkamakasasala sa mga katawhan. Gibuhat sa Ginoo ang tawo, si Adan, nga adunay natural appetite sa pagkaon, pero niadtong nahulog ang tawo sa sala, kini nga mga natural appetite na corrupted. Ang pagpakighilawas nga alang lang unta sa bana ug asawa na corrupted. Bisan pa sa daghang mga tawo, kini nga mga natural appetite mao na hinuon ang nagkontrol kanila. Adunay mga tawo nga gikontrolar sa pagkaon, dili sala ang tinguha nato nga mukaon, pero gumikan sa sinful nature of man. Aduna gayo mga tawo nga nagbinusaw, naghinangol, which is mo na kini ang sala sa Biblia. Ang sex, ang pagpakighilawas, mga kaigsuunan, gibuhat kini sa Ginoo, pero gumikan sa sala sa tawo na corrupted. Adunay mga laway nga mga talan-awon sa internet, adunay mga tawo nga
gitagbaw nila ang ilang kaugalingon sa sex, sa ilang hunahuna gawas sa legal nga giset sa Ginoo sa kaminyoon. In other words, mga kaigsunan, inordinate affection, nagpasulabi nga gana sa mga butang nga dili unta sala apan naabusahan. Ang mga gana nato nga natural, dili kana sala, maayo kana, gibuhat kana sa Ginoo, but the moment nga nagpasulabi, dunay abuses, diri na kini nahimong dautan. Now, unsa may buti pasabot ni Pablo kining iyang giingon nga the motions, the passions of sin which were by the law. Ang pasabot ba ang balaod mo'y tinubdan sa sala? No. Dili kana mo ibot ipasabot mga kaigsunan. Ang sala, anaa na kini sa kinasuluran sa tawo. Apan ang balaod mao ang nagpukaw sa sala. Ang giingon sa balaod, ayaw panapaw. Ang tawo gustong manapaw. Ang giingon sa balaod, sunda ang imong mga ginikanan. Ang gusto sa mga bata, dili sundon ang mga ginikanan. So, ang balaod, gumikan sa pagkamakasasala sa tawo, mao hinuoy nagsilbi nga pagpukaw sa sala nga anaan nasa kinasuluran. Ephesians chapter 2 verse 1 hangtod sa verse 3. Kamo kaniadto mga patay diha sa inyong mga paglapas ug mga kasalanan. Nga kanhin ninyong gilakwan sumala sa lakang niining kalibutana, sumala sa pangulo sa gahom sa kawanangan, sa espiritu nga karon nagpanglihok sa mga anak sa pagsupak. Kitang tanan nabuhi kaniadto taliwala niining mga butanga sa mga tinguha sa unod nga atong gibuhat ang mga kahidlaw sa unod ug sa hunahuna, ug kita kaniadto kinaiyanhon nga mga anak sa tunglo sama man usab sa uban. So the motions of sin nagpangliho kini sa tanang mga katawhan nga wala pa diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ang motions of sin gidula-dulaan niini ang atong lawas, ang atong mga natural nga gana, atong mga natural nga appetite. Diha nagpanglihok ang sala sa mga sakop sa atong lawas. And by the way, dili lang ang pagpakasala sa aktual nga buhat ang sala, ha? Pati ang pagpakasala sa hunahuna o kasing-kasing. Ang giingon ni Jesus, nadungog ninyo nga giingon ayaw panapaw. Apan giingon ko kaninyo nga ang matagtawo nga mutan-aw sa usa ka babayi nga adunay kaulag, nakasala na diha kaniya ug pagpanapaw sa iyang kasing-kasing. Matthew 5:27 and 28. Ug ang bunga sa sala mao ang kamatayon. Romans chapter 6 verse 23 says, kay ang bayad sa sala kamatayon. Dili lang physical nga kamatayon, kundi espiritual nga kamatayon. So adunay duha ka doktrina nga atong makuha gikan sa sulat ni Pablo mga kaigsunan. Una, ang sala kusgan gayud kaayo. Walay makapildi sa sala, dili kini mapildi sa balaod. Ang balaod nag-ingon nga ayaw pagpatay, ayaw panapaw, pero ang sala mikuyanap gihapon sa tibuok kalibutan. So walay gahom ang balaod nga mupakgang sa sala. Ang makapakgang lamang sa sala ang Dios. Mao gani nga kining giingon nga tudluan ang mga bata og sex education na mapukaw hinuon ang ilang pagkadautan nga anaa na sa ilang kinasuluran. Dili inosente ang mga bata mga kaigsunan. Naturally makasasala na sila. So, ang sala kusgan kaayo, ang grasya lamang sa Ginoo ang makapakgang niini. Ikaduha nga doktrina, ang balaod ni Moses ug ang 10 Commandments mga kaigsunan wala kini gihatag sa Ginoo aron kita maluwas. Ang tumong sa balaod mao ang pagpahibalo kanato nga makasasala kita. Dili ingog buhaton nato ang balaod aron kita maluwas. No, dili gayud makaluwas ang balaod. Si Kristo lamang ang atong bugtong Dios ug manluluwas. Ang balaod mao ang nagsulti kanato nga kita makasasala na ilalom sa tunglo ug kapungot sa Dios, therefore dagan padulong kang Kristo. Salig sa iyang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo, isip bayad sa tanang silot sa sala ug salig sa pagkamatarong ni Kristo. So that is the purpose of the law, to point us to Jesus Christ, because by the law we only receive condemnation. Gihukman kita, gumikan kay gisupak nato ang balaod.
Apan pinaagi sa gibuhat ni Kristo, iya kitang giluwas gikan sa paghukom sa balaod. Iya kitang gihatagan og bag-ong kasing-kasing ug bag-ong hunahuna aron ang tinuod nga mga katawhan sa Ginoo maampingon nga mulakaw sumala sa iyang kabubuton. Higala kung ikaw gidumalaan pa sa sala sa imong kinabuhi, dangop kang Kristo, duol kang Kristo, tawag sa iyang ngalan, salig sa iyang balaang dugo, salig sa iyang pagkamatarong, duol kaniya, ug iya ikaw nga pagaluwason. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.